Okay, focus ko sa usaha nga kani. Dili na ni drawing, dili na ni plano, update sa atoang Digos Wharf and Baywalk. Kini gyud pinakangilngig sa tanan karon. Sa una, excited kay ko nga magbalita atong Eco Park. Karon na naman gyud ang Eco Park na tinuod man gyud. Perspective atong Eco Park tong una. Kumadayon baka nino. Ana ko ba? Karon na gyud tinuod yun. Ang tugwayanan og Sigbin, ang katong lake dito nga napuno nag water lily. Unya, napay mag-ana-ana pag dito usahay. No? Karon na-realize gyud og karon napaymusla na gyud nato mo income na ang Digos City og 12,000 a day. Tungod din ha sa Eco Park, barato ra kay entrance sa 20 pesos ra ha. Ang entrance ato diha nindot kaayo ang atong Eco Park in Arboretum diha sitio sa Nicolas sa 3 de Mayo, Digos City. So nikatag kalambuan, naabot dito ang mga pinikab, naabot dito ang mga tao, nanaghan ang mga tao dito. Wala ta nagtapok sa usa lang ka lugar. Murag nilapad ang Digos, nidako ang Digos City sa tuang paminaw. Okay? Tungod sa 8 Springboard for Development sa Digos City nga panlantaw nga gihimo gisugda na ni Mayor Joseph Cagas, ni Vice Mayor Attorney Joary Banya. So proceed ta dito sa usa sa mga Springboard for Development sa Digos City. Ang kanang pantalan mga igala kay gideklara naman na sa City Council nga usa ka heritage diri sa ato ang syudad sa Digos. Og ni Mayor pa na dinha ang kasakit, ang kadaugan, ang kapakyasan, saksi ang ato ang pantalan sa Digos. No? Na ay diha gisugot, na apoy diha gibulagan. Saksi ang pantalan sa kasaysayan sa Digos City. So, kana i-develop na. Maingon mo nga, Mike, tinuod bagyo ka na, Mike. Ang kinaingon mo nga Sunrise Boulevard. Ang itawag mo na ni Mayor Joseph Cagos Sunrise Boulevard. Na-post na nako ang perspective, anak ba? Tanawag ko ninyong balik sa ako ang Facebook. May taon ako to. Tiaw mo na ilalim ang higala, nigawas na ang pundo nga worth 200 million pesos. Asagikan na sinungkit ni Mayor Joseph Cagas sa Tingog Party List. 200 million pesos. Mao pa lang na nga party list ang nakahatag og ing-ana kadako nga kantidad. May buntag ni Honorable Barangay Kapitan Alan Esperta, I think nagtan-aw siya karon, ni Chari Dahuan og ni Hanabi Pudyotan. Nigawas na ang pundo nga 200 million pesos. O saon man ang 200 million pesos, ang kanang atong pantalan din ha, padak-ana siya. Ang atong Baywalk from Aplaya to Dawis, connect sa Dawis, ang atong Baywalk, tiaw mo na ilalim. Katong Baywalk sa Oroqueta, dili man sa pagpanghambog o pagpangumpara, layo ra kay ito sa disenyo. So ang ato ang Baywalk, mag-jogging ka diha, bisag duha lang katuyukan, wa na. Usa ka balding tubig na ang imuhang kuan ana. Mugawas mong lawas ana, na ay biking lane, na ay jog lane, walking lane, na ay mga bleachers, na ay mga kahoy ipangtanom. Guwapo yun kay ang design mga igsoon. Unya kini dili ni istorya lang ha, dili ni plano, kundi humana ang plano. I-implement na. Imagino ninyo, dina sa ato sa Aplaya to Dawis Patalan, naanatay Baywalk diha nga tawagon og Sunrise Boulevard Baywalk. Og lakip na ang pag-improve sa atong pantalan nga naanay mga restaurant dinha sa pantalan. O ginabalik-balik ni Mayor Joseph Cagas nga walay mga vendor dinha ang maapektuhan. In fact, malipay pa sila
kay managhan ang ilang mga mamalitay, kay managhan man ang tao dinha. So nikatag na, mukatag na yun pag-ayo ang mga kalambuan sa Digos City. Maabot na dito, naghana kayo nagsakyanan mga tuwa na dito. Ayaw tog anwad niya 200 million ang gihatag sa party list. Sikrito lang unta. Nganong sikrito ma? Jinky Espinosa nga namang sikrito. Kwarta gani sa gobyerno, wag ginay sikrito ay na. Isulti, bisag ka nang ako mo balita kong mga project sa city government, like ka ng mga pakalsada, ako yun nang isulti ang budget kung asa gikan ang pondo. Diba? Pagmata, ang kanikalsadahan din ipasiminto City Government of Digos, ang City Government of Digos, gikuha pondo sa 20% LGDF or Local Government Development Fund sa Digos, kwartas katawhan, nga nagkantidad og 3 million pesos. Dapat yun nang isulti.